Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yap! Nah, ada problema. Paigipin natin siyang buhay. Ito pipiglas pa. Tulog na yan eh. Tulog na tayo. Ito na. Malapit na tayo. Sige. Baba mo Baba. natin siya, baba. Baba natin siya. Baba. Baba natin. Baba. Ano? Huwag na, ano na. Tuloy na ninyo ihagis sa kanyang libingan yan. Okay. Bibilang ko. Isa. Dalawa. Tatlo. Wap! Sige. Tabunan niyo siya ng lupa. Dali. Tawagin ko na si Jamal. Daddy! Utang ko niya! Mana ko? Ganiyar ako naguhat ni mo! Utang ko niya! Ganiha? Oh, ganiya sa pagadto na ko niya. Wa mahinayon ang ako untang gusto. Hapit mabitas ang akong dunggan kay iyang gipaak. Hapit ako sa mahinek eh. Di na gani mabuka ang duha niya ka mga mata kay mihubag mayo. Imo siyang gikulata. May gani kay ingon na adto ang akong gibuhat niya. As labig gipatay ko na lang siya. Bunog kay siya. Di ka na gani makaila kung skinsa siya. Kung siya ba siya na. Kung sa may angay na kong buhato na ni Yenadad. Di naman siya kapuslan tungod kay basag na siyang utok, daddy. Nabuang ano? Buang na gyud. Dili naman sab siya kapuslan na sa matagtakdol sa buwan kay natugalhab naman siya maayo. Birhin man ang atong gikinahanglan. Sa may mong una-una, Jonas. Ato na lang siyang patyon. Maoy imong gusto. Patyo ni mo siya na. Patyon na lang. Kung sa pa may gamit niya na tong duha. Aw, sige, patya. Lagaw, ato asiyina o patya siya. Lagaw na. Naglingkod ka pa man diya. Lagaw na. Balalay. Kapoy lang ko. Suguan si Tonton. Balalay. Sa iyo na lang ako siyang patay. Aw, ikaw. Gikan sa bilibid kinintawag. Gikan na Jamal. Assalamualaikum, Brother Jamal. Waalaikumsalam. Nalulubong na nga buhay si Karim. Maniningil na ako sa imong nga kulang. Kaya mo bayad nga kulang nga sa 1 million lim. Utangon lang una nako ang kuwang, Brother Jamal. Bugalan man ang kunim nga ako imo amigo. Nga imo kisuko nga papatayon si Karim. Dili man gani nga ako magpautang o dibiri. Sa nga patay pagaha nga gilubong nga buhi nga mao si Karim. Pabuta, og madayon, may muhatag ni mo dias bilibid sa kuwang nagos 1 million. Ako siyang tawgon, Brother Jamal.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Jonas, Kadungog ko. gilubong ng buhi si Greg. Nakabati lagi ko. Sir! Tigoy, gawas. Dali, Oh! sunod ako. Oh! Paspas mo, Tikoy. Nagsulog, pinsan mo! Murag mula pas ng 30 minutos. Wala tumatuman nga wapay 30 minutos. Nagkaot na ta sa gilub nga ni Greg. Kay taod-taod nga may biya nang naglubong ni Greg. Sir! Narang lubong! Narang lubong, sir! Paspas! Tara! Ang mga pala ninyo, palahanin ninyo ang yuta nga mitamo ni Greg. Dali! Sir, ako'y gamit ito sa kapala! Ako, sir! Sir! Ayaw na! Sir, Dudong! Usa ka na! Kabut ka ng migibaw ibabaw sa yuta! Kamot! O, sir, matanawa! Naukal ang yuta! Oh! Miguho ang oo, sir! Sir! Tanawa! Greg! Greg! Buwan ako malamoy ang kapsula. Usa! Ako na lamyon ang kapsula. Abat, ila ko kipakatog. Itambog ko nila sa lubong nga way panimuot. Apan ko kang buhay, Greg. Dili mo yung magbibig ang mutilis bilibid. Pagilis, ihatod ko kamusgawas. Kinahanglan nga magtuo ang mga ginuungan niya sa bilibid nga ikaw, Greg. Patay na yun. Kay gilubong nilang buhay dinis bilibid. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!